Kapaglaom, mayong buntag kaniyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Mayo 22 giuluhan og maunungon sa Dios ug sa mga tawo. Ang atong teksto makita sa Buhat 5:29. Kinahanglan maoy among unahong pagsugot ang Dios inay ang mga tawo. Kapaglaom, si Daniel ug ang iyang mga kauban adunay walay kasaway nga tanong lang sa sala ngadto sa Dios apan wala kini magpabilin nga walay pagkigbiso. Daon sa kapagsulay ang miabot sa tulo ka kauban ni Daniel. Sa dihang sila gisugo nga muluhod sa dakong larawan nga gihimo ni Nebukadnezar didto sa kapatagan sa Dura. Ang ilang mga prinsipyo nagdumili kanila sa pagluhod sa Dios kay kini usa ka karibal sa matuod nga Dios sa langit. Ilang nahibaw-an nga utangan sila sa Dios sa tanang bahin nga anaa sila samtang ang ilang mga kasing-kasing puno sa dakong kaluoy alang sa mga tawo. Apan sila adunay hataas nga pangandoy aron sa pagpamatuod sa ilang kaugalingon sa tibuok kapag maunungon sa ilang Dios. Ang hari nagdeklarar sa tulo ka mga Hebrewanon nga batan-on nga nagaingon, kung kamo maghapa og manimba sa larawan nga akong gibuhat, maayo kini alang kaninyo. Apan kung kamo dili mo simba, sa maong takna igatambog kamo sa taliwala sa hudno nga nagadilaab sa kalayo. Ug kinsa ba kana nga Dios nga maka luwas kaninyo gikan sa akong kamot? Ang mga batan-on miingon ngadto sa hari, O Nebukadnezar, kami dili kinahanglan nga mutubag kanimo niini nga butang. Kung mao kana, ang among Dios nga among ginaalagaran makahimo sa pagluwas kanamo gikan sa hudno nga nagadilaab sa kalayo. Ug siya magaluwas kanamo gikan sa imong kamot o hari. Apan kung dili o galing angay mo nga hisayran o hari nga kami dili gayud mo alagad sa imong Dios. Nimo simba kami sa larawan nga bulawan nga imong gipatindog. Daniel 3:15-19. Kadtong matinumanon nga mga batan-on gitambog gayud ngadto sa kalayo. Apan gipakita sa Dios ang iyang gahom sa pagluwas sa iyang mga alagad. Usa kasama sa dagway sa anak sa Dios ang naglakaw uban kanila taliwala sa mga siga. Ug sa gipagula na sila walay bisan baho sa kalayo ang milabay kanila. Sa ingon kining tulo ka mga batan-on napuno sa balaang espiritu. Nagpamatuod ngadto sa tibuok nasod sa ilang pagtuo nga ang Dios nga ilang ginasimba mao lamang ang matuod ug buhi nga Dios. Kining pagpakita sa ilang pagtuo mao'y pinakadayag nga pagpresentar sa ilang mga baruganan aron sa pagpadayag ngadto sa mga tigsimba og Dios sa gahom ug kadako sa ilang buhing Dios. Ang iyang mga alagad kinahanglan mo pakita sa ilang pagtahod sa ilang Dios. Kinahanglan ilang ipadayag nga ang Dios lamang ang ilang tahuron ug simbahon ug walay paghuna-huna bisan pa sa pagluwas sa ilang kinabuhi ug walay makapugos kanila sa paghimo bisan sa gamay nga pagtugod aron pagsimba sa Dios. Kining mga leksyon adunay direkta ug mahinungdanong kalambigitan sa atong kasinatian nining katapusang adlaw. Kapaglaom, moabot ang panahon ng atong pagtuo pagasulayan. Ug sa panahon nga kita mobarog sa atong prinsipyo, mahimo kita nga sama kang Daniel ug sa iyang tulo ka higala nga pagalutuson ug sa kabahin nila Daniel sila gitambog sa mainit nga hudnohan apan og kita matinumanon sa atong Dios dili kita niya pabayaan ug pinaagi kanato kung makita sa Dios ang iyang gahom ug pagkadako ngadto sa wala nagatuo kaniya. Atong hatagan og pagtagad ang gibuhat ining tulo ka mga batan-on kay sa katapusang panahon atong masinatian usab ang ilang masinati. Ug kung kita anaa sa kamot sa Dios, wala kitay angay kabalagan. Mag-ampo kita. Dios ug mahigugmaon namong Aman sa langit, tabangi kami nga magmatinud-anon sa among pag-alagad kanimo. Among nakita ang kasinatian ni Daniel og sa ilang mga higala, sa iyang higala Ginoo. Ug naamgon namo nga sa ulahing mga adlaw among masinatian usab ang kining mga kaagi nila Daniel. Nagaampo kami nga makabarog sa among pagtuo kanimo bisan pa nga kami lutuson sa ngalan ni Hesus. Amen.